So mga igsoon sa katapusan sa ato kinabuhi, kung makinumdum na kita ang tanan na gihimo na sa ato kinabuhi, we like to remember that there were in our life many good deeds, that we have done many good things to our fellow man, and that we have done many good things para sa himaya sa atong Ginoong Dios. Ug mao na kini ang gusto sa akong amahan para kanatong tanan. Kay sa katapusan sa Ebanghelyo magsulti na kini, sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ng akong amahan. You see, we want to glorify God, and God will be glorified if we are producing many good fruits. Now, sumara sa atong Ebanghelyo karon si ang pananang parasan ug ang amahan ang tigatiman ug ang atong Ginoong Hesukristo mao gyud ang punuan o kita mga sanga. Ug ang Ginoong Hesukristo magsulti kanato na kitang tanan kinahanglan na nagbuhat na daghan mga maayong prutas sa atong kinabuhi. Yes, and ang Ginoong Jesus, He's pleading with us. Pabilin kamo kanako, o kako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Yes, so mao na kini ang pleading sa atong Ginoong Jesus arang kanatong tanan, that we stay with Him so that He can stay with us. And pinaagi niini, we are giving honor and glory to our Father in heaven. This is a very, very important point para sa atong kinabuhi. Ug may usa ka pulong na diri ang labing kusukyot sa Ginoo. Kung wala ako, wala ka mo'y mahimo. We have to remember this very clearly, very carefully sa atong kinabuhi. Kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala kita mahimo. Bisag unsa na ang atong gibuhat, kung dili ang Ginoo ban kanato, wala kita mahimo. Yes. Unya sa katapusan ng sulti ni Jesus, kung magpabiling kamo kanako kang ako mga pulong magpabiling kaninyo, makabangayo kamo bisang unsa ug madawat ninyo kini. Now, this is a very big promise sa atong Ginoong Hesukristo alang kanatong tanan. Yes? Kung magpabiling kamo kanako ang akong mga pulong magpabiling kanin, makabangayo kamo bisang unsa ug madawat ninyo kini. Apan kining tanan na hitabo sumala sa plano o kababuton sa Ginoong Dios. Dili sumala sa atong kaugalingon plano o kababuton. So kinahanglan na kitang tanan na kanuna makulat na sa Ginoong Jesus ug sa iyang kababuton aron na matuman ang tanan na iyang promesa atong kinabuhi. So mga igsoon karon nga laba magambo na kita sa atong Ginoong Hesukristo aron na siya magpabilin duman kanato kita uban na kaniya kanunay. Ug magambo na kita sa amahan aron na siya magpulong kanatong tanan bisag masakiton na kini. Because if He is cleaning us and stripping us off of all our evil desires, it's painful, it's hurting us. But we pray to the Lord, please help us that we will suffer whatever the Lord imposes on us, so that through it we will be cleansed and we will be purified and we will be ready to work for the honor and glory of our Father in heaven o sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo na kita